Nagpadugo mi sa truck dul. Na truck dulu kani ga padugan dulu. Lang ano yung bil mangingat ka na siya. Ay, Padugan nila dul. wala yung complete ito ba niya? Sinta bil yan pagpalit na na. Isa dul mana nang isa dul. Kani may padugan bago dul. Naara. Kani nga truck dul kay bago man napalit dul. Manita giya dulu nang gawid sa manok. Inapugon man. Lagi padugan dul. Kapag siya na ipabuhat.